Mga idol, bisan asa pa tayo butang sa Ginoo madumduman ra gyapon ta sa tong amigo. Oh, sakal. Mura ginig butakal sa migo kulap. Napay ulo mura nag-obispo. Ang iyang agtang dangas na kaayo. Oh, ay paguba na ham. Kaya na na. Ha? Ay kuno. Ayun yung goy. Uy hala, naunsa, giyog-giyog man hinuon niya ang iyang naong purting bangesa. Naingon man si King Kong sa salida. Wala pa ganig gihimong krimen, suspect na. Hoy man ni Chris TV, si Migo Kulapo sa bata pa na wala siguro nakatilaw hagwa siyang ginikanan. Pwerte sigurong guula sa iyang mama o papa ing kupisot pagkatao aning Migo Kulapo. Unya, ako siyang giistoryahan nga si Winston Lee ni Agi dire. Yagi si Winston Lee diri. Ah, Winston Lee ba ni Agi diri? kanuan. Nangita. Nangita siya nimo. Ha? Nangita siya nimo palitan ko ka og Kulapo. Pagkadungog ni Migo Kulapo mga idol nga palitan si Kulapo. Ang naong nikalit og kagwapo. Manoy Chris TV, si Migo Kulapo murag dili katuo nga nay mo sponsor niya og tiki-tiki. Palitan ko ka Kulapo ni Winston Lee. Wa palite lagi uhaw ko. Ay na si Ning tungura mga idol si Migo Kulapo ni sinya si iyang tutulan. Uga na kuno kayo sa tanan. Hoy man ni Chris TV, tungod na kay dili maligos Migo Kulapo ay. ay mong buhok may ni ugana wa kay kaligo-ligo. Nagpalusot pang kanahan nga sa interior sila nabuthan. Utang pa mi interior. Asa man? Dito kay pagkagin. Manoy Chris TV, murag jamming ragi ka ng Migo Kulapo. Kay sa tanaw nako, iuhaw na pud ng tuntong dako. Automatic naman nalulubot yo. Ang ako lang hangyo nga si Migo Kulapo maligo lang unta po. Madala raman unta ang baho. Pero sa mata dili na makaya. Halang nakaayog yun. Hoy man ni Chris TV, mura na dahil sibuyas Bombay. Nga ay.